RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatay ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagbawa ko. Lipay ako. Kasilab Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita lang kaya pag mo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Lloyd Gabs. Ginaingon, basta hilig ka sa mga bayot, matakdan ka usab sa ilang pagabayot. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Oy, gwapo na ka, Lloyd. Naunsa man ka. Tabi na diya sa samin, be. Kay mabuak ba ya tao na? Suroy taghoy eh. Ang Saba, kaniha. Oy, kahungaw sa nimong pinaghuyan. Ungaw kayo? Pero may pamahaw. Asam ni maliwat ng kagwapo na ko ma. Kaperte man akong, muning perte kong gwapo ha, tungkol di mo. Asa pa man dahil ka maliwat dong, ha? Saan nagligwat? Angkon baya. Abada ito o ka papa ni mo, eh. Abigod ni mo, Lloyd. Dihang gimabdos pati ka. Gipangalaan ti ka o ni Kuan, ni Brad Pitt, ni Sam Milby, ni Piolo Pascual, ni James Bond. Basta lagi. 007, ay. Ay. Maogyod. Mao ding, nasubrahan nga akong kagwapo. May unta itong misobra ang kagwapo kung daghan pa kag nauyang mga mababay, parehan ni Oliver Ates. Oo. Naunsa magpud ka. Napulos mo na bayot na kagusto ni mo. Naibayot mo ang atong silingan nga, ay ka na si Christian. Bisag asa siya magsinggit-singgit sa imungan, purting sa ba. Lloyd! Why lain, Lloyd? Peh, kaluod. Alala, paingon sa tunimutang nga si Lloyd. Ala, uy. Bisa kong si isulong sofa yun si Lloyd. Hi, Shakira. Beyonce. Ay! Ika Valentine's, Lloyd. Yung second day. Ako lagi. Adi man kamuto na ako, oy. Bikan po. Kinsa man ninyo yung makig-date na ko. Ako, oy. Ako lang, Lloyd, ako lang. Ay, dagan ko kwarta. Ayaw ang sikila kay pobre ni dako. Uy, doon ako'y kwarta bayot, no? Kay magkugi mo kong home service, manicure, pedicure, ang uban pa. Ay, da. Unya ko maingon kung kinsan yung duha nga akong obanan ha. Ini ka Valentine's Day, okay? Mangutana sa ko sa akong mama kung dili ba siya magpakuyog na ko. Hala, oy. Ay, magkabala ka. Naman si Papa nga pwedeng i-date ni Mama sa Valentine's Day. Basta ha, kaming doon si Beyonce ang imong pilian, Lloyd, ha? Oy. Ito, ara. Miabot ng bro. Anong Valentine's Day ba? Uy. Kami na i-date si Lloyd. Kami na, si Lloyd. True? True. Mga hampas lupa. Uy. Ikaw? Uy.
laman lupa. Lloyd! Kinsa nagputang uwas na ka rose flower din sa kulikuranan? Kinsa? Nakagusto ka sa color sa rose flower, Leslie? Lloyd? Ako'y nagbutang og rose sa imong lingkuranan, Leslie. For what? Walan. Ganahan lang kong buhatag og buwak nimo. Unsa ko? Patay ko? Ah. Buhi pa kulod, oy. Aha. Huwag angay ni buwa ka, ilabay sa basura. Ma! Oh, uy, gilabay nimo sa basurahan ang gihatag kong buwak nimo, Leslie. Layo kay gilaputan! Unsay toyo nimo sa akong pa? Lola, gusto kong lumayo nimo si Lloyd. Oy, kinsa man ang Lloyd? Ang lalaki nga mao'y tanan ako, Lola. Akong lablab. May gadangan. Batangan man ka. Gusto na kong lumayo nimo si Lloyd. Nga, magsunod-sunod na ako, Lola. Kamu ang bayat ni mong bayota ka. Bebe, sige, susuwayan na ko, ha? Sige lang. Donay bake sa may sapa. Hala. Mali pa yun siya. Lola, oy! O, Kanta mo na nimeta niyang buha sa panyawan drama. Mutunga ka si Lloyd ni Bayot? Ay, buto nga gudto, no? Dili man siya bagakon. Parehas lang ni Oliver, di bagakon. Saba ka diha yun, oy. 1 hour naman ta din his restaurant. Huwag man lagi siya, oy. Ay, da! Ato lang kong pabuton. Ayaw, uy. Ayaw. Oh, Ayaw pag yung sabot ni sa kiraubyon si Lloyd. nagsabot kami, Christian. Buhi ko. Ayaw ko kuniti. Sugot, kumusugot. Nabuang na ka. Diya ka siya na eh. Oh. Sama ka. Abo, dili ba? Dili, ay lagi kanto ko. Tama pa ka, Chan? Ha? Diya ka na. Oh. Ala, huwag mi sa lala lumay nga akong gipabuhat sa akong lola. Huwag man ako mapungi si Lloyd. Mga ito, may ka bayot. Lloyd! Kinit. Tayo pa, Beyonce, si Akira. Nganong niya man tadi ni manood sa lads? Ay, pasalamat ang Bayot ni Kuya J-Bud. Sinatudlo na mo nga nailas niya pita nga mingaw. Dapat mo kitang baraguan. Hindi ko yung jibans ba? Ay, kada kong taga-tabukan na pando. Katumudagan o konsihal? Ano ka din? Mag-uso mo tadi ni mga bayot, ha? Magpalapay ta kagabi online. Mao na. Og amo ka tabangan, Lloyd. Na, ako may inyong hagiton. Di raba ko mo atras. Ay, tunay lalaki. Dili magkamaong mo atras. Wa pa mo uli si Lloyd. Mo pa man. Kinsa man kay gikadate ato ka. Mauna. Kinsa man kay kadate ato ron, nahibaw ka? Ay, siyempre. Babay. Liwat gutong Oliver Ates. Puli-puli tayo. Saktan pa sa oy. Oh, ano mo dyan? Ako lang. Ikaw na po din. Ikaw.
Biyon si... Ay, kanta pa mo. Ginoo. Alam ni. Alam ni. Yama! Ay, siya. Yan daw nang hagis ka man daw, Christian na pa ka. Lula. Ano? Hindi ka pa lula. Ako ang batyan. Ay, unsay na ano taon doon? Di ba? Di ba na yung kumakunin mo nga? Lumayo si Lloyd. Oo. Kuya nga naman na lumay, be. Ay, ko na kiningin ani ko ni Dok. Ani ni ako ko dihang. Himuon ko na unta ang imang gusto. Ay, Dayon. nakatugmang ka. Mawa na ko matiwas ang seremonyas. Matiyo di ka, Lola, be. Matiyo di ka. Pasyan. Lloyd, love. Ariel, mahal. Oh, sige, kay kabagong ni. Tanam mo mga bayot. Dali. Magbata dire. Ah, Leslie. Ato dito, ha? See you. Lloyd! Ay, huwag man ang balit si Lloyd na ako. Naipog mo tadi siya na ako. Ano man? Huwag ang iyang mga kuyog. Mga payot. Maayo kay kita rang duha ang niya sa atong room. Makisulti ko nimo. Bahin sa unsa man, Leslie. Lloyd, dili ba nga nakagusto ka man ako? Sa una, kaniadto. O, tinuod, nakagusto ko nimo. Pero karon, wala nakikibati nimo, Leslie. May laing ka na ba? Kisa ba hana? May mo ba mahibaw ko, Lloyd? Ang kukuhan kining... Sultihin na ko sa tinuod, Lloyd. Basi di ka mo tuo. Sultihin lang lagi ko. Ang tinuod, Leslie. Di ko ganahan ninyong mga babae. Unsa? Kanya naman? Mga pakipot kayo mo. Di na ko ninyong mga babae. Laki ako. Lloyd! Natakdan ka sa mga bayot! Dihang, nagamit kong duha ka bayot. Uman adto. Nabayot tapod ko. Kaya no? Di na ko ganahan babae. Laki na siya ako. Natakdan ko sa mga bayot. Mao gusto makasama ang kaagi ni Lloyd. Dinhining atong tulumanon. What's the style? Natakdan pagkabayot is style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera sa direksyon ni Terdy Adlocan. Spinner Ariel Mantao, recording editor Randy Tayad, soundman Christian The Walkers Jano. Dalit ka na to sa RMN Drama.